Ba? Asa man taulid? Ay sus. Ay si Kuan dira di ka mukhaon naglitson si Kuya William dito to Naglitson? 50 kilos. Oh, Pastilan. Asa man nadapita pod? magtalisay ba pista biya ron? Magtalisay? Oh. Si William? Oh, Maganda og pista? Oh. Di ko mo to maganda tong pista, di ko mo uban oy. ay gusto mo ka mukhaon. Gusto ko mo kaon pero di ko mo to nga maganda to si William. Maganda lagi niingon sa ko ni tawa gani no. Na dili ko mo uban lagi. Ay sus, sabay ko yung bilang ko ba? Tara na. Pwede mo ikaw ra isa mo atugod. Gaya mo. Isa ra gud. Asa naman ta padulong di man ni padung ila William. Mauni shortcut ni para duol na rata. Naa na po ning shortcut nimo ba? Mura juga katuon ka ana sa pasikot-sikot ning tibuok kalibutan. Oh, niya mo ginagian padong ka na mamista ni. Mo ni. Duda ko aning dalanan ni murag di gyud ni mao ba, murag masagit ta padungan ni. Mao lagi ni sa si Kuan. Di lagi ko uban lagi ko mo. Tara, ay si Kuan da tara na. Utang gyud oy. Mo ni dalan lagi dire. Balik uling ini. Kayo. Ma'am, damo lang gid rio. Asa man no? Mamista. Pista sa asa man William. Hello William. Wala ka William, maghanda. Oh, Si William maghanda. maganda ganino. Boret. 250 kilos ang gilitson. Nya sa mabagi. Diri ah. Diri mo may duldul. Iskot. Pag-abot yun ito, wala panit ang litson. Perting layo ka dari. Asa man ilang doon din agyanan? Sa akong sure katanan. Asa ni dapat? Asa po dapita? Sulod lang mo. Tirahan maka mo makatugtog sa'yo. Paano tayo bito ka na sa kanan ni mo? Basig. Sige, tara. Tara lang. Abay, isa. Mo may dalan na ni pre. Asa may tinudan eh? Dali ra kay na. Bintot, asang dalan, ani. Diri ta. Iya, diri daw na diri ni agi. Sa mo tawanan ni. Sa tanglaran naman ni diri dam. Naman tani Pero tangaran. pag gani na normal lagi yung mga agit na ginani kay shortcut man. Medyo kumutuan ni dalanan ni Buda ba? na kuan ni ba? Kita mo ng kanal. Karang ni tulay. Oh, Mo na dalan. di ta mga agi. Wala gyanan? Mo ni agyanan. Shortcut ka ni. Wala na diha. Hapit na maabot. Tara. Gutom ba Ay, kaya? ni tulayan eh. Oh, di ba? Oh. Nanas tulay na. Oh, sa na na tulay. Hindi ta mga gidi gabok mo na. Diri tagi kay gabok pa tulay mga bali na. Lisod yung kang tawanan eh. Kasi may na akong gutomang yate. Asa naman ni bulag? Nana ta. Sina na to? Na ah. Sinaabot ko ba nga diri ka ibang. Ayati ko eh, klaro ni isa ila ni. Anak ka, doon na dalan. Dali dalan no. Malibang naman day ko di ay. Lanay. Ano, klaro at ayaw kayo ni mga nuli ko eh. Di na, batutika nga di ko mo ban. Kung mga bala na kaday, mabalik ko sa agi, muli ko. Tingnan mo lang. Hoy. Ay ati, aling damulaw dalan ay. Magamaw ni tawanan eh. Wisit yago-hago pang mayo. Ah. So, may gilak-gilak. Ulit lang ka na dito. Salamat sa pagkatod. Malibang sa ko.